sa report sa Aeronato gini mga katropa pinagi sa pagpamati ni katropang Almi Mata. Live report. Yes, sa gianunsyo sa Mandawi City Government, ganagalokar sila og 100 million na pesos para sa flood control project sa bayan sa Butuanon River sa sitio Talong nga barangay Pakdaan sa Naasong Dakbayan. Sumala ni Mayor Thadio Jonky Uwano ang syudad na misugod sa pagpundo sa proyekto tungod kay taas kayo ang Butuanon River ug dili kini matagad tanan sa usa ka higayon. Giinduloso sa City Planning and Development Office ang Pakdaan site ug ang Dakbayan magtan-aw sa mga low-lying areas sa daplin sa Suba nga padulong sa Mactan Channel aron mutangan og flood control structure o dike. Gipahinumduman usab niya nga ang 100 million na pesos dili igo para sa tibok 11 kilometros nga bahin sa Butuanon River nga nagkinanan og ibanabana nga GES ngadto sa 11 bilyones ka pesos para sa full rehabilitation. Si City Administrator Attorney Gonzalo Maligon na miingon nga bisan adunay plano ang DPWH ang Dakbayan misugod sa kaugalingong pundo tungod sa nagpadayon nga kabalaka sa lugar. Gilauman nga masudan na implementasyon sulod sa tuig. Gipahibalo usab ni Maligon nga adunay dugang 20 ngadto sa 25 million pesos alang sa desilting operation isip bahin sa flood mitigation strategy. Ang tukmang lugar sa desilting ipahimutang base sa rekomendasyon sa City Engineering Office tungod sa limitadong pondo. Mga katropa, alang sa mapahimsog sa Palawas, inumong Santhona Plus Gold alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kininyong katropa Almi Mata, XFM News. XFM report. Exciting!